Ang World Health Organization inubanan sa Department of Health Region 9 mipadangat sa ilang dakong suporta sa dakbayan sa dapitan pinaagi sa pag-implementar mga suplemento sa bakuna ngadto sa mga bata, batok measles, rubella ug polio. Aron maprotektahan ang mga bata gikan sa mga sakit nga makatakod kaayo sama sa measles, rubella ug polio, naghimo og lakang ang World Health Organization inubanan sa Department of Health Region 9 ug City Health Office sa dakbayan sa dapitan para sa pagpatuman sa supplemental immunization activity sa mga bata nga nag-edad og 0 hangtod 59 ka bulan gikan sa Mayo 2 hangtod 31, 2023. Gipaibalo ni Mayor Seth Frederick Bullit Halushos nga hingpit nga gisuportahan sa dakbayan ang maong aktibidad ug gitumong aron mapugngan ang pagkaylap sa mga sakit sa mga bata aron sila luwas usab sa mga makamatay nga sakit o mahimong mag-antos sa grabe nga komplikasyon kung mataptan. Alang sa hingpit nga pagpatuman ni-issue si Mayor Bullit og Executive Order No. 11 Series of 2023 nga nag-awhag sa mga ginikanan sulod sa 50 ka mga barangay nga pabakunahan ang ilang mga anak sa pinakaduol nga health center sa ilang lugar. Matud pa sa WHO Western Pacific Region Representative Dr. Silamawit Nani Setatu, ang City Health Offices, nurses and staff, ingon man ang mga barangay health workers sa dakbayan sa dapitan, epektibong naghimo sa ilang mga katungdanan sa hustong paagi mao nga nakabot ang 106% rate sa mga nabakunahan nga mga bata sa unang adlaw pa lamang. Nagpasalamat usab si DOH Regional Director Joshua Brillantes sa mga lokal nga opisyalis ning dakbayan ug gilabi na ni Mayor Bullit sa ilang hugpong nga suporta para magmalampuso ng maong programa. Akong pagpasalamat sa especially sa local officials nga gipangimunahan ni Mayor Halushos, especially sa gipakita nga suporta sa ato ang local government units gani sa city o sa mga barangays. And kabalo ko nga tanan nga mga official sa barangay, even magpasalamat po ta sa inyong local, inyong DILG, officers sa Dapitan City as reported nga iyahag yung ginaawhag ang mga kapitanis nga mo-participate nga ani nga campaign. So far sa ato ang first day nga campaign, ang Dapitan City nakakuha siya og more than 100%, 106% I think for the first day sa ato ang campaign. Nanawagan usab siya sa mga ginikanan nga wala pa nakapabakuna sa ilang mga anak nga moduol na sa pinakaduol nga health center para maluwas ang ilang anak sa peligro. Kaning panawagan nato sa mga ato ang mga nanay or mga guardians ato mga kabataan nga sa karon ang nasod katibukan na nasod sa Pilipinas usa siya sa mga nasyon or country nga ang ato ang vaccination sa mga bata ni ubos, especially during sa time sa pandemic. Unya kani nga mga vaccine, measles, polio, rubella, mao ni siya ang mga preventable diseases pinaagi sa paghatag og vaccine nga kung di nato ma-vaccinate ang ato ang 95% nga mga eligible population, taas og risk ang ato ang lugar nga magka-outbreak sa maong tipdas o kabalo na ta, especially sa tipdas nga labi na sa mga bata. Kung mag-outbreak na gali, meaning daghan na kayo ang maapektuhan, taas na po ang risk nga naay mga matay o naay mga disabled tungod ani. So, mapribintahan na to ni tungod pinaagi sa vaccination, muna among giawhag ang mga ginikanan nga dalon na sa health center para ato ang ma-vaccinate ang inyong mga kabataan. Gikan si City Information Division kay si Maria Gerlois Jacqueline Kaipang alang sa Dapitan karon.